sa katapusang higayon, kauban ng mga tinuhunan sa lawakilang gisaan. Jesus maloy kakanamo, pasayloon mo kami, ang salagidong tanahamo, dili na mag-usab kami. O gihatag ang panubino, nga iyang lawas ug dugo, aron nga kita mabuhong sa kalan-ohon nga Dios nun. Jesus ang imo nga kaluoy, na sinati sa tanan, ang dalan mo nga ginahangtan, subayon mo paangkan.
Jesus ang imong nakaluoy na sinati sa tanan. Ang dalan mo nga gilahatan, subayon ug paanggitan. Nanihapon ang Ginoo sa katapusang higayon, kauban ang mga tinuhunan sa lawak ilang gisaan. Jesus